Hello, good morning. Welcome to Nunglading Facebook page and Nunglading official YouTube channel. Gusto lang kong magpasalamat sa tanan nga mihatag og suporta. Gabi na feature ta sa KMGS sa mga sikat nga entertainment program sa GM7. Gabi pa ko nakatuo nga tinuod gidi ay usa na ko nakita nga akong na-realize na ko nga nanambok dai ko. Bitaw, joke. Akong ipaabot ang kinasing-kasing pasalamat ng tanan tungod kay dili to mahitabo kung wala mo. Kamo ang hinungdan nganong nahitabo tong tanan. Salamat kaayo sa tanan nga paabot sa ilang suporta. Dili man muna ko matagsa-tagsag pasalamat, pero tuguti nga pinaagi nini akong gihimo maabot diha ninyo ang ako nga pasalamat. Pusbo nako sa tanan nga mihatag og suporta sa akong pamilya, Mundido family, Ruma family, Bagnol family, Cañete Fernandez family, Larubis family, tanan akong mga relatives, mga uyuan, iyaan, mga igagaw. Salamat kaayo nga nahimong proud mo sa kuha. Dili na ko ma-explain ang kalipay nga ako nang nabati o ako nang nabasa. Salamat inyong tanan. Oga sa pamilya sa kong asawa, sa Maglangit family o Minyosa family, salamat kaayo inyong tanan. Oga sa tanan na akong mga followers sa Facebook, nung lading followers, ikabat na og 376,000 followers. Salamat sa inyong suporta. O sa tanang mga subscribers sa YouTube, 41,000 kapin. Salamat kaayo sa inyong ipakita ng suporta. O sa tanan akong mga kaubanan sa una, sa buhat, sa MBN Mindanao Broadcasting Network. Salamat kaayo sa inyong ipakita ng suporta sa inyong mga message, inyong mga gipakita ng suporta. Nako, salamat ninyong tanan. Kabalo mo nga ang ato nga relasyon ninyong tanan makauban kani adto walay kausaban hangtod karon. Gani bisan asa ta magkita ninyo, sa kinsa ninyo kauban nako kun mahimo magakos ta. Tungod kay wala maputol ang akong relasyon, wala maputol ang ako nga pagmahal ninyong tanan. Ug salamat nga inyo kong gisuportaran. Pumidaga no. Bitaw. Salamat sa ipaghatag og suporta sa atong programa. Og sa tanang mga sponsors nako, syempre sa akong mga ati, sa mga ma'am, salamat ninyong tanan nga inyo kong gisuportaran. Og sa tanan nako mga silingan, syempre sa Barangay Bayabas, dili nako ma-mention sa tanan nga mga taga Aurora, salamat ninyong tanan. O sa Sibian nga akong girepresentahan sa pagkakaron nga diha ta nag-start gyud, no? Nga dito nag-start hangtod karon diha sa DXKV FM Pagadian City. Salamat kaayo sir sa management and staff, sa kinatibok ang pwersa sa Kaiser Broadcasting. Salamat kaayo. O sa tanan nga mga kauban ako sa simbahan. Sa tanang mga kauban ako sa simbahan, Descaraga Region, uban pa, Cebu, tanan no, nga ako nakita na batay inyong suporta. Dili man ako matagsa-tagsa. Kusbo nako, salamat yung tanan. Salamat as Ginoo nga gihatagan tanya kahigayunan. O sa tanan pod nga mga mihatag og maayo nga mga komentaryo no, sa mga comments nga mga nindot, na appreciate nako nang tanan. Bisan pa sa pila ka mga bashers no, syempre dili gyud nato pod sila mapugos. Og ay mo kabalaka ako nang gidawat ang tanan tungod kay bisan unsaon na amang gina siya unya katungod sab na nila ako nang gidawat, mahal gihapon mo nako. Salamat sa tanan og usbon ko sa tanang misuporta, followers nung lading International Fans Club, nung lading Avid Fans Group, nung lading Cebu Chapter, Argao Cebu Chapter, sa tanang mga admin, sa tanang mga organize sa maong Facebook groups. Salamat kay ninyong tanan. Og laumi nga akong serbisyo pinaagi sa atong programa nga maghatag og lingaw, especially sa atong mga OFW nga kanunay nagsubaybay, padayon kanunay ato lang iampo nga walay mga kakulian, walay mga dili maayong mahitabo, ampo lang ta kayo untay lain nga saligan og amping ta kanunay tungod kay sayta sa kahimtang sa atong panahon karon. God bless and I love you all.